DSWD-11 o Davao de Oro PLGU gisilyuhan ang kasabutan alang sa pagpatuman sa Yakap Bayan Program. Aniya ang detalye. Gisilyuhan sa Department of Social Welfare and Development Field Office 11 uban sa Provincial Local Government Unit sa Davao de Oro ang Memorandum of Agreement alang sa pagsakop ug pagpatuman sa Yakap Bayan Program, usa ka flagship intervention program sa DSWD for recovering persons who use drugs kon RP Woods. Niadtong tuig 2017, ang DSWD nag-umo sa Yakap Bayan Framework of Intervention, usa ka cyclical rehabilitation o reintegration framework alang sa strategic and coordinated provision sa mga serbisyo alang sa mga RP Woods, ilang mga pamilya ug mga komunidad. Ang PLGU sa Davao de Oro mosagop ug mopatuman sa maong intervention framework sa ilang mga RP Woods aron makapacitate ang multidisciplinary team gikan sa PLGU Davao de Oro nga maoy mopatuman sa framework sa local government unit levels, ang mga concerned personnel gikan sa DSWD Field Office 11 mohatag og teknikal nga tabang ngadto kanila. Human sa MOA signing ang mga representante gikan sa national government agencies ug ang PLGU Davao de Oro mipadayon sa soft opening sa Davao de Oro Special Drug Education Center kon SDEC. Ang SDEC usa ka inisyatiba sa lokal nga panggamhanan sa probinsya sa Davao de Oro aron mapausbaw ang kampanya batok sa pag-abuso sa droga sa probinsya ilabi na sa mga kabatanunan. Sa mensahe ni DSWD Field Office 11 Regional Director Attorney Vanessa Bigokong nga gihatod sa iyang representante nga si Mr. Wilfredo Planas, gihatagan og gibugaton ni Attorney Gokong ang kamahinungdanon sa kolaborasyon sa DSWD 11 ug sa PLGU sa Davao de Oro. Matud pa sa mensahe ni Attorney Gokong, kinahanglan nga magtinabangay aron mapalingkon ang kahibalo bahin sa dili maayong epekto sa ilegal nga droga ug maghatag og serbisyo pagkahuman sa pag-atiman aron matabangan ang mga RP Woods ug ilang mga pamilya padulong sa social integration. Sulti usab ni Davao de Oro PSWDO Department Head Joseph Enfrasco ang pakigtambayayong sa DSWD 11 sa ilahang probinsya sa pag-implementar sa Yakap Bayan Program makasustenir ug makapalingkon sa ilang mga paningkamot sa kampanya batok sa droga. Pinaagi sa paghatag og komprehensibong suporta nga mga serbisyo tubong sa probinsya nga hatagan og gahom ang mga RP Woods sa ilang recovery journey, pagpalambo sa ilang kinatibuk-ang panglawas, kaayuhan ug produktibong reintegrasyon sa ilang tagsa-tagsa ka komunidad. Kini si Ezri M. Godo Jr. para sa DSWD 11 Express.